Dong, lagong may surprise sa iyo, ha? Kabaw ka ni. Ha? Kabaw ko. Gusto man ba eh? Surprise ka? Pwede yun, simutan gina ko gikan diri oh. Bakit? Yan yun. Wah, giapas ko, kabaw ko, giapas ko. Kabaw mo mapas dia. Wala, di. Kabaw mo mapas lagi pagawas na di. Ay, nasaging mo na. Wala na kami surprise sa mo, promise. Ya, lagi na. Nato ka dito nga makitaan? Ha? Ibalik na yung destination. Napasa ko sa bangka! Bibili na ko sa he! Nga mo na. Enggak nih kamu apos. Kapag ka? Kapag ko! Ang yawa! Ito mo ka? Kibaw ko, yung mga tutog ay garal. Nga na ta? Kala ko binti. Nagdala di ko ba? Oh, ganun ba? Luwang mo ha? Ito ni? Pagbikyo, gikapis bantayan. Huy! Dagan kini padag regalo ni mo do. Abri nga to karon. Sige, great day. Ako nang pamasahe. Nami ang relasyon dito. Ma'am? Hey, mingaw ko si mo do, mingaw ko si. Ayaw, Bi. Pag samok-samok, ma'am. Namay kan. Hey, mga to, di, mga paday na to. Namay kan. Kaya ito akong bugsay mag... Namiron sa Cebu Ding diri sa Cebu Century Plaza Hotel. Arimi mga on, di Andaman, Manila. Salamat kay sa inyo, Mano, si Sir Mike. Si Sir Mike. Ariday, Sir Mike. Salamat kay sa inyo. Day, lagyan yung tagyanda day, Lagyan yung day. Napalagi ko ang barbecue. This is our ginagawa. Gawap pa kay kaday. Proud kay kunin mo. Awak, Bi. Sumukan mo. Ako naging mo. Excuse me. Simon. Ay, kan. Abro, ulit kayo. Dapat lang po. Kaya. Rice? Ay, nanay rice. Karpi ni mo ay. Hapit ng Uyab dito ka. Retinable. Ako hapit ang magtulog kami sa mga bago. Pwede sa hapon. Ay, Chinese. Ngaon siya ni guys. pasta. Di ka mukha basta, day. Yeah. Day. Olio, mac and cheese. Same nga na ni ma'am? Aglio olio. Oo. Ano sa'yo pangalan na ni? Agli olio? Oo. Imuha na, kay ugly man. Ugly. Hindi. Oh. Kaysa kasosyal sa pagkaon, no? Huwag siya na kinamot. Yung ani, hindi ka cute ang ako. Na. Labi. Mali mo. Saan yung buwan? Ano siya? Show. Showroom. Ay, gali na ba? Betul. Garay. Gapa dai? Nangga? Gelangga? Nakabago diri. Ano man eh? Dua man eh. Lembot na daw nila. Usa man ni, wa man sila kabalugod nga kuan. Konservative ya daw ka. Konservative gulay. Dai konservative gulay. Diri na. Ya ba? Kapoy ba ko bugsay? Anja. Kapoy ba ko bugsay? Ang great pangitin. Nagbugsay ra ka gikan bantayan. Kayat mo ba? Kaya ba? Ayo, konservative. Konservatibo na ba daw ka? Konservative mo sana ko. Huy! Gibalik. Giganahan sa kagbalik-balik ang imong duster, no? Ako na mo sponsor dase sa kuha din ako yatag ni. Ginahan siya, kay giganahan ng mga tao sa iyong duster. Maski baho na kayo. Huy! Ako diri mo. Kaya gwapo. Ikaw sir. Sir. Ayan na, pwede. Circle. Hindi pa kayo. Ay. Gigi.
Agay. Ah. Kaya gani? Agay. Uy. Shh, uy, mga bata naman. Uy! Ang siper. Ang pantiliner. Ang pantiliner. Nabili. Bitaw, day. Mingaw ko ni mo, day. Alin na, day. Mana? Enggak, mana? Simutas akong tiil. Kay! Kita semua ngayon, kubalon mo naman tiil, oy. Kita, oy. Kiat man. Day, alin na bitaw, day. Alin na ba? Saan ba ni mo? Kaya saon, eh. Higda na ta ba? Pahulay sa ta. Dito na ako sa pikas, eh. Dito na mo labtan, eh. Kapoy na. Dito ka, eh. Dito ka. Gadlaw na pa ka. Di na! Shhh, nagtarong ba? Kita sa kong tiil, eh. Ngapon ni mo daw. Ha? Ngapon ni mo daw. Ansa? Ngapon ni mo daw. Giminga ko ni mo! Ansa? Nagbalik istorya, wala mo kasi ko nag-berhilyo. Saan man ay mong kuan, oy? Hindi man. Mapanakit. Ay. Sa naingon na mama ko niya, dik niya mama. Babae ba? Kailang suwa, oy. Babae, pagkulang ni mo? Day, ma-happy ka day ka na maingon sila ba nga? Nga ka nang Nagkadugan gwapa na. kay kas personal. Tinood yun day. Gwapa mo kay kas personal. Gwapa na yung personal, oh. Nga pa, mga personal. Isa may ingon na di ko gwapa. Tapi rin kwarto, lagi ni aircon. Wala mo guna. Bo, ang giwa mo sa di mo gion. Tura, oh! Asa pislito na to? Gago ka. Hindi ka maginoong no. Ay, Tana, Ata. Asa na punta? ligo ta. Asa akong salila? Okay, selfie. Mirror selfie. Dapat na kuman. Gwapa ka tawag, gwapa ka day. Ay! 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 Hello! Higa na. Dako na labanan din, no? Lagi ako sa lukong ili. Kapos sa doon. First time mo kaya ni hotel. First time. Araw. Nasaan na? Exhaust na niya. Exhaust mo. Panamis ka mo? Si. Slow mo, one. Naamis ka mo na. Slow mo. Kaya yaka mo ka. Hindi mabuyan ang kwarto. Mangayon. Mangayon na lang tagpanan ni Unlad. Gabos, gawas din. Ang gasig. Okay lang. Ano po? Gigid eh. Uy. Ito na to. Kumusta naman ka, shit? Ayos si pangano mo. Kalimut ka sa mo, shit. Kalimutan ako ni mo. Sige, gwapo na ko. Kita lagi ka lang. Ay, tara lang. Sige, Ay, kamusta? dali. Sir. Ay, isa na day. Ay, Isa sir, na. kanang. Ay, wala. Ay, sir. Next. Imo rin ni sir. Ayaw ni siya kay Kidemil ni. Di na po. Ay, gana, Roy. Ha? Biskot to, Roy. Ikaw no? Asa dita? Tara. Kamu sa snake ko. Snake. Oh, yan ni spell. Kinsay mas gwapa niyang gawa. Abot lang ako ba. Hanggang lang, mas. Siya Ipakita mo. Ikaw, no? Siya siguro. Ipakita mo. Ay, malok. Ito yung gwapa niya, Dabi. Tapa dito, day. Siya ang gwapa. Wala gina si Snake Kid gyapon, day. Ala. Si Snake Kid gyapon, day. Hindi ka makatilaw niya nga din. Hala. Gapa siya, Snake. Gapa siya. Snake.
Gwapa, Snake. Oh, siya may gwapa. Isa, tigatig dul. Tigatig dul. Gama ka si Snake. Lulu. Ay, Tigatig dul. Lulu. parang siya kung makita kidimil. Ay! Ayaw ka dahi. Lugbo na ni mo ko kumelon din. Unsa naman ka? Oh, kabalo. Sweet lagi kayo sweet. Dili, ingon niya, kasumbagon daw ko nimo. Ha? Kung kay kaglawas. Dilay din ako na sa sumbagon ni. Sumbagan nga, sumbagan no. Papa mo ko Roy. Sumbagan no. Ikaw mo right? Dili da. Oo. Uy. O na ni guard. Usa. Sugar daddy. Sugar daddy. Dapat sugar daddy. Snake. Dapat na si mo ang imong pangalan. La. Adlok. Pagpaan. Chato ta sir. Snake, salamat. Idol ano eh. Istorya na rin. Hoy! Ano siya niya? Oo, gina. Bunyakul. Ina nga dili gid mo magkuan, adik-adik tarong mo sing kinabuhi tanawan ninyo ang porma. Tapos ginoo ko ninyo mga sukarap. Kajut lang. Isko, Bisaya ko. Bantay lagi kag magtagalog-tagalog ka. Kasi mga video ni mo bantay lagi kag magtagalog-tagalog ka Bisaya di ka. Isa. Tama. Asa na punta siya na dito? Sarangani. Sa Sarangani. Ay, maragusan ka. Sabi maragusan. Na miss Davo. Ay, dawa na po me. Uli na gid ni. Pero asa naman punta mo diretso dai? Maragusan. Maragusan. Kita-kita tas mga Maragusan. Kaya ako ning lumsan dito sa mga falls Maragusan. Wala may project sa angkol dito niya. Siyempre. Uban-uban ng taong ko kahit ka. Saan na lang ito? Maniniyot, kameraman. Ipag-short na Roy. Maniniyot bitaw. Sige. Suporta kay sa kong amo. Support sa kong husband. Leading lady. Ang ganun siya, supportive kayo. No? Kumusta si mama pa kay... Kumusta si mother ya? Sila Usap nanay? sa Cebu. Kumusta sila nanay? Bapa juga kayo galing. Baka na ako, spiya dahil. Okay, baba niya ito rin na para may kasi. Nya, ingno na po nila nga. Ang gipokus ako imong tutoy daw. Ay. Nagunsa Hindi mo gagwapa. Dapat anak lang. kay- Overnight mo dito? Hugs na ang naong dito kumelon. No. Ulit kayo gawin. Tagay ko ba? Ulit dito. Kasama yan, gutom ko. Tok ano tagay? Ha? Tok ano tok ka? Ayun. Siguro ba, ganina yan eh. Yung ito, hindi ka buka, maguro ka sa balay.